DXDC Radyoman Report. Dili pa ulahi ang tanan para buhaton ang mga butang nga unang gihigugma sama sa pagsayaw, pagsulat ug pagkanta. Mao kanang gipadayag sa ka Michael Borga kinsa gigamit ang iyang talento ug gugma sa musika aron nga makalingkawas sa kangit-ngit siyang kinabuhi dala sa stress, depression ug dagkan iyang problema. Atol sa Buloy Suicide Prevention Forum nga gipahitabo sa Holy Cross of Davao gahapong adlaw September 29, 2023, gituki ni Bachelor of Science in Psychology Program Chairperson Dr. Jerson Jantroso kung paunsa makatabang ang arts aron nga mokalma ang huna-huna og kasing-kasing sa usa ka tawo nga adunay mga ginahambin nga kaguol og suliran sa kinabuhi sama sa dance or music therapies ug uban pa. Gibutyag sab ni Borga nga diha sa pagkanta ug pagpaminaw sa mga paboritong musika, nakita niya og balik ang kahayag og paglaom nga nagtuo siyang nawala na inubanan sa kanunay nga pagpangamuyo sa labaw nga makagagahom. Once na may problem bitaw, ayaw dyan kalim din na mag-pray. Mo din ang pinaka-effective. Kailangan lang nato yun na magpakasolid sa ito ang faith. Kay I think that's the thing na magyap sa ito ang individual growth and maturity. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.